kapailara nga imit. Silantrim. Mura kang saking nga sakit. Ay, lagi puksa. Kung stilo kay pilit, liman kag word nga meth, iyang girime sa Peppa Pig. Tawa, meth, pig. Ako ra ginaluoy. Iyang giray manok siya buwan, naghilom ra nga baboy, abnoy! Halatang kapikat! Tawa, halatang kapikat, rakado! Mong stilo ay halin. May pa maghilom kaysa maghimo ka mga wakra nga tabi. Ug dili ko underdog. Bisag pag-upa ko diri, akong bitaw kay Rebel Dogs kumpara sa inyong iring. Ug real talk, sa ilang tapok, kusog na ni mo daot. Nyaway kay ito. Puraot ni si Bewin Pips. Musmok siya, pero di mo amot kay mo daw literal nga hits. Kapailarang manabi. Nya managkutay mo tabi. Ako lahi, akong dagkutan kung mamatay na ni. Ug underrated os duwa. Isa battle, kusog daw og deliver og wa daw makatupong. Bisa ko lahi ko mo deliver ditso sa lubong. Maong ayaw mo kahibong, kinibulawan giingon akong ibalik sa kahon. Kay di magsilbi nga rapper. Kay kada spit, di ka igo. Lahiras literal nga puncher kada hit kay magbuho. Umuhila ka ni after o sa kilid magbako. Kikiatbangan man o fighter mo sa battle malupog.